Kung dili ang ilang kinabuhi ang ilang importante nga giluwas, gisave. Ingon ana, mga igsoon, mawalay bili kung unsa man atong naangkon sa kalibutan. Napakita diha nga kitang tanan aduna juy pagtapos. Kini atong kinabuhi karon, igsoon, dili na kay taman ta diri nga naningkamot ta. Dili na kay taman ta sa pagpadato. Dili na kay taman ta nga nagpaka dako ta, nagpakailado ta dinhi sa kalibutan, igsoon. Kung dili niari ta kay dunay dakong katuyuan ang buhi nga Dios alang kanimo. Nganong nabuhi pa ka hantod karon, igsoon? Tungod kay ang Dios adunay katuyuan. Pamatia ang iyahang pulong karong kahaponon, igsoon. Ako usa lamang usab ako nga giluwas niya. Usa lamang usab ako nga gimilagruhan sa Ginoo. Dili ko katarong dinhi sa dugangan, igsoon, tama nga ni kanako. Hallelujah. Usa ko nga nakasaksi sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. O dili na ko ni pwedeng taguan ang maong kaluwasan na akong naangkon, igsoon. Giluwas ko niya gikan sa pagpakasala. Usa ko kadakong makasasala, igsoon. Og iyang gihinluan akong kinabuhi, yatagan ko iyang bag-ong kinabuhi. Busa karon ang Dios nag-awhag nganha kaninyo, dili pa ulahi ang tanan. Dawata si Kristo sa imong kinabuhi. Isip bugtong Dios ug manluluwas sa imong kinabuhi, igsoon.